Ayaw, boss! Maluoy mo! Wa mi kabalo! Isog ka! Wala ka ni may kabalo, no? Di ka sabot! Bag na! Abi, wala mo yung mga kaluoy! Ako yung gipangita? Ha? Sige! Kaya mamatay ninyong bossing! Sige, sa man to sila, te. Ambot dong, pero murag kalaban man to sa imong kuya dong. Wa pa to sila kalayo. Naara to na sila palibot. Boss, murag na may mga lana ni mga bataan eh. Kalitra magkawala. Boss, sigurado ko nga naara to dire sa palibot. Wala pa to kalayo. Naara to sila sa palibot. Igmatay niyo mga mata. Tagan, te! Ayaw, boss! Maluoy mo! Ayaw na mugdagan, kaya wala mo'y kapaingnan. Gago-ago, kami ninyo! Takas mo ha? Sir, gusto mo sala na mo? Wala. Pero imong igsuon na Asay mong suod! Tugal! Wa mi kabalo! Isog ka! Dong! Dong, sino ka dong? Mga wala mo'y kaluoy! may kay nakabalo ka nga wala mi kaluoy. Boss, unsay buhaton na to ani? Total, kay di man namutugan kung asa inyong igsuon. Usa pa inyong ipabot. Kabalo na mo kung sang-usaon nyo na. Sige, boss! Tindog! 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 Mas maayo pang tugan na mo para dili mo mahago. Tugon! Wala ka ni may kabalo, no? Di ka sabot! Bag na! Abi, wala mo yung mga kaluoy! Boss, patiyo na nako ni. Ikaw na mag-igo. Kabalo na kasi mong trabaho. Okay, boss? Ako ba inyong gipangita? Maayo ya, pinaanak ka. Oh, may kay nagpakita na kanunyok. Ayaw na may hago-hago ka. Aron di madamay ng imong mga igsuon. Tunyok! Maayo kay nagpakita na ka. Di na may mahago. Ako inyong gipangita! Dili sila! Buyin na sila kay wala na sila ilabot! Sige. Total, kung ikaw ra may among toyo, huwiin na sila. Sige! Tagan! Ambing graya! Boss! Muntik tiin na sa hanta! Puso! Ako inyong gipangita! Ha? Sige! Kaya mamatay ninyong bossing! Buisit yung ganun yok! Naadyo kay agod-agod! Mukalit na kagawala! Ana, basta makaon na! Yeah! Tunyok! Tatawa nga ito kaisog ni mo! Pakay na ka! Ikaw, gago! Tunyok! Kung tinuod ka ng lalaki, ipakita imong pagkalalaki! Sige! Diri na to makita ang pagkalalaki. Buisit ka, Tunyok! Ikaw ang buisit!